Mayang adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, Archbishop Martinez Sarmiento Humoa Didi, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Uzamis. Kini na usab si Father Jesse Langga mga hatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado, sulod sa ika-17 nga semana sa ordinaryong panahon, iya sa kalendaryo sa atong simbahan. Agosto 3, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsoon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong panahona si Herodes ang nagmando sa Galilea nakabalita mahitungod kang Hesus. Siya mao gayud si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingnan niya ngiyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes maumay nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagpunay man kod og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyon ni Herodes, apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlang natawhan ni Herodes, misayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babayi ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo busa misaad siya kaniya sa pag-ingon. Ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes. Ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at tubangan sa tanan niyang mga dinapit. Misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan dito sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinud-an ni Juan o ilang gihipos ang lawas o gilubong. Human ini, giadto nila si Jesus o ilang gisuginlan sa nahitabo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko na ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Unsa may atong makuha kung kita mo barog sa kamatuoran? Mga igsuon, ang pagsulti o pagkinabuhi, subay o sibo sa kamatuoran, usa ka buhat nga dalaygon. Apan sa mga mabungahon ang pagpuyog kinabuhing subay sa kamatuoran, maupod ni kalisod nga buhaton. Lisod tungod kay ang kamatuoran, usahay sakit ug lisod man dawaton. Ug gani usahay ang kamatuoran malagmit makapasuko o makapasilo pa sa ubang mga tao, labi na sa mga taong nagpuyog kinabuhing masalaypon. Lisod tungod kay ang kamatuoran mugitik manggod og muhasol sa mga tao nga nagkinabuhi sukwahi sa kung unsay maayo ug insakto. Lisod tungod kay usahay ang kamatuoran mutandog man sa kasing-kasing ni adtong nagpuyog kinabuhing makasasala. Ang pagbarog sa kamatuoran mga igsuon o ang pagkinabuhi subay sa kamatuoran mao'y nagdala kang Jesus ug kang Juan ngadto sa kamatayon. Ananglit si Jesus sa sugo sa kadagkuan sa mga Hudiyo ug si Juan sa sugo ni Hari Herodes. Why? Because Jesus was the truth, and on the other hand, John speaks and preached of the truth. Si Jesus, mao man ang kamatuoran, mao nga sa iyang kinabuhi, wala gyoy ni usa ka buhat o usa ka pulong nga nahimo ug nalitok ni Jesus nga sukwahi sa kamatuoran. Mao nga ang mga tawo nga naminaw niya matandog yun. Kadtong mga nagpuyog kinabuhi nga balaan o buutan, malipay ug madasig. Katong mga nawad-an sa pagsabot o paghilamay hitungod sa kamatuoran, kung makadungog sila ni Jesus, they will find inspiration and hope.
Apan kadtong mga tawo nga nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios nangasuko. Particular na dinhi ang mga Pariseyo o mga magtutudlo sa balaod. Ngano nangasuko man sila? Because every word, every action that Jesus did arises from Him being the truth. Og nakapahasol, nakapatandog, nakapatahiog kini sa mga Pariseyo ug mga magtutudlo sa balaod nga nagpuyog kinabuhi sa bakak. Sa laing bahin, si Juan usab ang magbubunyag karong adlaw diha sa ebanghelyo nga atong nadungog gipapunggutan ni Herodes nagsangyaw sa kamatuoran, particular ngadto kang Herodes kang Herodias. Si Herodes manggod sama sa giingon sa ebanghelyo, buot mga asawa kang Herodias, nga asawa siyang igsuon nga si Felipe. Kung malagmit, wala man gisulti sa Bible that Philip is still alive. No, but during our lessons in the Johannine Gospels, dunay bahin dito din among professor nag-ingon nga aning higayuna buhi pa si Felipe o kini si Herodias before pa siya ni tipon kang Herodes, nakigtipon pa siya og laing lalaki, no? Yun na ba, no? Like Herodias is linked with kanang man, no? Nga minyo ra ba siya, no? kang Felipe, no? Mao ni nga gibadlong si Herodes ni Juan nga sayop ang iyang pagpakigtipon kang Herodias sanglit buhi pa man ang iyang bana. Apan si Herodes mga igsuon nasuko ngadto kang Juan. Ngano man? Because John speaks of the truth ngadto kang Herodes nga nagpuyo og kinabuhi nga masalaypon. Kinabuhi sa sala. Akong balikon mga igsuon, ang kamatuoran mo tahiog yod sa mga nagpuyog kinabuhing masalaypon og dili haom sa katarong. Mao ni nga lisod alang nato nga nagsangyaw sa kamatuoran ug sa insakto kining maong pagbarog no sa kun unsay maayo og tinuod. Ang pagsulti sa kamatuoran delikado ug kay delikado man daghan gyud ang maglikay sa pagbuhat o pagsulti sibo sa kamatuoran. Apan kahibaw ba kamo mga igsuon nga ang pagpuyog kinabuhi nga subay sa kamatuoran ug sa pagpuyog pagsulti ug pagsangyaw sa mga buhat adlaw-adlaw labi na mga pulong alang natong mga sumusunod ni Kristo mao gayud ang atong angay nga puy-an. Ang pagkinabuhi subay sa kamatuoran ug pagbarog niini bisan unsay mahitabo mao bigi atong tahas. Mao bitaw na nga diha sa ebanghelyo, the same gospel of it's not John kaya atong gibalas basa karon kang Saint Matthew man. In the Gospel of John, Jesus clearly stated and kining reproached his disciples sa mga giingon. John 14:6 ang giingon si Jesus, I am the way, the truth and the life. Sa ang mga tinunan ni Jesus kinahanglan mosulod sa dalan nga iyang giagian, sila pod kinahanglan mosangyaw sa kamatuoran nga maoy iyang gipuy-an. Ug sa dihang miingon si Jesus, come and follow me, what he meant is that we follow in his ways and we preach the same truth that all throughout his life iyang gipuy-an. Mao ni mangutana ko sa nato tagsa-tagsa karon mga igsuon. Sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhing gipuy-an, ang ato ubang mga pulong ug mga buhat subay ba ni sa kamatuoran ug sa kabubuton sa Dios? Akong balikon, ang atong mga pulong ug mga buhat, are they in consonance with the truth that God wants us to proclaim? Kung dili gani mga igsuon, angay tingalitang mamalandong karon kung unsay atong gikinabuhi, kung unsay atong gisangyaw. Kung unsa nga klase sa kinabuhi ang atong gipuy-an o kung unsa nga klase sa kinabuhi ang atong gisangyaw. We are supposed to be witnesses of the gospel, and the gospel speaks only of the truth. Mga mensahero o mga saksi kita sa ebanghelyo, o ang ebanghelyo wala may laing gitudlo kundi ang insakto o ang matuod. Manginaot ko mga igsuon nga taliwala sa mga hagit nga atong sagubangon sa atong pagsangyaw sa kamatuoran. Malagmit mahimusangko gani kita no sa sakit nga mga pulong sa uban, sa pagsaway, sa mga bashers diha sa Facebook, diha sa
mga social media platforms. I think usa sa mga hinungdan ko rason nganong nag-less ko karon sa ako ang social media kanang time tungod sa mga dili kayo maayo nga mga madawat nato bitaw sa social media, no, mga words nga imbis makapa-encourage nato to preach more, dalahin nato ngadto sa sana kanang kaluya, which makes me guilty as well of being kanang able to stand even in the face of discrimination just to show the world the truth. Apan nindot kay bisan og wa ko social media, nahaaman sa pulpito, no, og naasad na pulpito sa simbahan, og naa kini pulpito sa kahanginan diin makasangyaw ta kauban ni Archbishop ug sa tumakauban karon si Manaha, si Father Eman ug si Father MJ sa kamatuuran nga naa nagsumikad sa ebanghelyo. So kung balikon mga igsoon, ang ato bang kinabuhi nga gipuy-an, mga pulong nga atong gisulti, ang mga buhat nga atong ginahimo adlaw-adlaw, are they of the truth? Do they stem from the truth? Sibo ba ni sa kabubuton sa Dios? O iya ba kini sa kamatuoran nga mao ang Dios? Dunay nag-ingon sa nindot ba nga mga balaknon sa una, dunay nag-ingon nga mas maayo pang pasakitan ko ikaw pinaagi sa kamatuoran kaysa lipayon ko ikaw pinaagi sa mga bakak. Nindot, no? Nindot. Mahalag masakitan ka tungod sa akong gisulti nga matuod kaysa gitik-gitikon ko ikaw sa mga bakak ug di mao nga istorya. Adunay mutabon sa kamatuoran ug ang uban mangatik pagyud sa mga tawo aron lang dili sila dumtan hinungdan nga makompromise ang kamatuoran. At akong balikon, as disciples of Jesus, the truth, we are asked by Jesus Himself today, diha sa Ebanghelyo, sama ni Juan nga magbubunyag, nga magpuyog kinabuhi, nga subay sa kamatuoran. Nung nagiingon sa in English, kung kinumdumin ninyo kini mga igsuon, the truth hurts for a little while, but a lie hurts forever. Ang kamatuoran, makapasakit sa hamubo lang nga gutlo. Apan ang bakak, magpabiling, mukutkot sa imong kasing-kasing sa kasakit, hangtod sa hangtod. Akong balikon mga igsuon, ang atong kinabuhi, tawag sa pagpuyog kinabuhi nga subay sa kamatuoran o sa kabubuton sa Dios. Hinaot pa unta. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, hindi na lang kukutob. Apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong tuguti una ko sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagasunod o nagapamati nining atong pamalandong labi na sila nga anaa maminaw ganato diha sa tagsa ka mga panimalay. Happy weekend kaninyong tanan, no? Sa mga suki natong tigpaminaw gikan diha sa Don Victoriano, paingon nga sa Liluan, dinis Bonifacio, dinis sa Pangabuan, dinis Tangub City, dinis sa Santa Maria, sakop sa Tangub, sa Tabid, sa Bañadero, diha sa Tinago, sa Cathedral, no? Sakop sa mga parokya nining mga dapit, sa Gango, sa Labo, sa Clarin, diha sa Tudela, diha sa Sinakaban, nga nasa Jimenez, sa Panaon, Aluran, Talairon, diha sa Roqueta City, sa Macalibre Alto, sa Lopezina, sa Plaridel, diha sa Calamba, sa Lopezina pa diay, no? Diha sa Baliangaw, diha sa Pandalaga, paingon nga nasa Concepcion, no? Sa mga kasikbit nga mga dioceses dinhi sa region of Dupim, no? Maing buntag kanyong tanan, no? Salamat sa makanunayon ninyo nga pagpaminaw, pagsuporta kanato dinhi ning ato nga programa. Akong greetings sa mga nagsulod nato diha sa YouTube, diha sa atong mga social media platforms. Kay bisan og wala koy ako ang gagalingon nga social media diha sa Facebook, naaman tay video nga gina-upload kada adlaw diha sa ato ang DXDD Radio and Television Channel, no? Salamat kaayo, no, sa inyong pagpaminaw, pagsunod kanato adlaw-adlaw nining atong programa. Ako pod nga pasalamat sa mga naminaw nato karon, labi na itong mga suod ng mga higala, no? Mga nagsunod na ito nining programa. Salamat kay ninyo, no? Itong mga amiga diha, no? Labi na gyud kang Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, kang Sir Dad ug Ma'am Benny Canunio, kang Tatay Beno na Rafael Astosi and family, ba silang mga anak ug mga apo, no? Kang Kuya Archie ug Ati Angel Banjala, kang Paridare ug Direction Astosi and family. Maing buntag niya diha, no?
Kang Nanay Helen Novo and family, kang Dr. Lady ug Kuya Aldrin Perez and family. Basta sila mga anak pod, no? Ito mga kinugos niha, ano? Kang Adriana, kang Paula ug kang Japoy may buntag. Kang Nanay Angie Sapero sa pamilya Kong, kang Rodel ug Emma Alamilio and family. Kang Nanay Ju Idul and family. Kang Kapitan Reynald Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family. Kang Ma'am Maris Sukson Gamboa and family may buntag ninyo, no? Diya sa pamilya ni Pariramil Uringot, sa pamilya ni Paridudong Tumataw, sa pamilya Takan de Los Santos o Caruso family may buntag, no. Kang Nanay Gloria, Nanay Lourdes, Nanay Sario may buntag niyo diha, no. Kang Ma'am Nanay Dora Liagas and family, kang board member Emmy Lahay-Lahay and family, kang Ma'am Josie Lahay-Lahay, Ma'am Juday Lahay-Lahay, sa pamilya Auman Hermoso Lagat, labi na gid kang Ma'am Sherry Lagat and family may buntag niyo diha. Kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family, kang Ma'am Marceline Primasio and family, kang Ma'am Nida Munoz and family, kang Ma'am Emma Tuba and family, kang Primitivog Elena Lausa and family may buntag. Ako po nga greetings nga nasa pamilya ni Kuya Richard Bation, sa iyang mga silingan diha, no. Sa pamilya Laranjo Amparado Johnson Macabio, sa pamilya ni Ma'am Hazel Bahian may buntag. Kang Nanay Rosie Maghano and family, kang Alvaro Cañete and family may buntag. Kang Parijul Marsigue and family, kang Sir Imo Nelson Limpahan and family may buntag, no. Kang Sir Sanig Mabebe Neri and family, kang Kuya Sanig Ati Marites Waminal and family may buntag. Kang Nanay Grace Ann Pang-an, kang Tito Nick ug Ma'am Minifa Sitaka and family, kang Jose Igay Jr. and family, kang Ma'am Janice Sinilong and family, kang Ma'am Luisvinda Pularis and family may buntag. Kang Tatay Bug Nanay Konsing, no, may buntag, no. Kang Kuya Luloy Lumakad and family may buntag niyo diha, no. Salamat kay ninyo sa inyong pagsunod nato nining programa. Kang Sir Joel Aclao, kang Marifig Julian Ladion, kang Nanay Waning, kang Delma Gadila Bakod, kang Ma'am Gabriela Akailarm, Ma'am Irvin Palgan may buntag niyo diha, no. Kang Don Miguel Nunez may buntag, no. Sa akong mga silingan diya sa Concepcion ug sa Pandalaga, no, kang Mayor Jesse Vinia and family, kang sa akong mga magpapa, no, kang Papa Victor, Mama Gemma, sa akong mga isuon, mga igagaw, mga paryente, may buntag niyo, tanan salamat kaayo. Kang Mami Lizel ug Julius Bungabong and family, kang Ati Alin Go and family, kang Ati Che Iyap and family, kang Sir Ryan ug Ati Aging Oliveros and family, kaninyong tanan daghan kaayo nga salamat. Sa tanan nga nagsunod nato nining programa, di na nato ma-mention ang inyong mga ngalan tungod sa kadaghan. Salamat kay ninyo, no. Sa mga suki kay natong tigpaminaw diya sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay karong adlaw, mga nandikay-sikay, happy weekend kaninyo, no. Mga nanglaba, mga nagluto sa ilang pagkaon, mga naa silang uma, ito mga nasa ilahang mga trabaho karon, no. Mga labi na mga walay pahulay tao, no, mga drivers nato, mga vendors, diya sa mga merkado may buntag niyo diha, no. Salamat kaayo ninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod nato nining programa. Mga igsuon ninyo na lang kukutob, ayaw kalimot ang pulong sa Dios, ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Pulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon bisan konting init dili gayud malaya, ug timpo sa ting bunga, muhatag sa kanunay maayong bunga. Igsuon og manausab uban sa panabang ug pangama sa tong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon.